Ug mao ni parto sa kong video mga bay. Humana mami sa base camp mo nang adto na sad mi dito sa The African Savannah. Og excited na sa kami ni Mira mga bay og unsay among makita dito sa African Savannah. Pag-abot na mo diri mga bay mo ni among makita diri sa African Savannah. Kining nakabutang diri sa ilang bulletin board. Oh. Klase-klase ni diri nga hayop mga bay. Klase-klase nga kanding ba nay dagko nay gagmay. Bitaw mga bay joke ra na siya. Wala jud ko kailaan nila mga bay og unsa ni sila nga klase nga hayop. Kay dito sa mua mga bay kanding ra man gud og turo. Kay kaning mga hayop gud mga bay sa una mga bay sa salida ra ko ni sila makitaan pero karon makita na nako sa personal. Naguhat mi diri og sakyanan mga bay para among sakyan ngadto padung sa The African Savannah. Og naabot na sad ang sakyanan mga bay kami na say mupuli og sakay ani nila. Medyo daghan sad kay mi diring musakay mga bay. Sulit jud kayo imong entrance diri mga bay kay makakita jud kag daghan kay animals. Unya samtang nilarga na mi diha mga bay daghan sa gina sila mga instruction diha. Kada naay animals nga among magian mga bay ila ginag explain og unsa na sila nga klase nga hayop. Kay para ma-aware sad mi mga bay ba og unsa na sila ka klase nga hayop. Kani nga hayop mga bay wala jud ko kaila ni og unsa ni kay muram ni ganding nga toro. Kay puwerte man taasa og sungay ani mga bay. Daghan kay ni sila diri mga bay pero kana jud ako nakita no grabe dakuaw taas pa jud kag sungay. Unya nakakita na sa jugog zebra sa personal mga bay tan-awa. Daghan sa gay ilang zebra diri mga bay. Ang uban mga bay na masilong kay init magud kaayo. Kuyaw sad kaayo guro ni mga bay no og munaog ba gukuron ka. Mga tambok ra ba kaayo ilang mga animals diri. Wa jud gitipid sa kaon ba. Zebra pa imo purti mga dagkua. Pag humana mo ngadto mga bay ni biyahe na sad mi diri padung ngadto sa zebra nga natuog daw. Pero naa sad mi nagian diri mga bay nga baka ba. Bitaw mga bay dili ni siya baka ina ni siya ngan pero English man to wala ko kasabot ba. Mao ni lang gipasabot nga zebra natuog ba yo. Pag una jud ako kita ani mga bay abi jud ako istatuwa. Kay wala jud mulihok mga bay maudi ay kay natuog din na siya. Ang iyang pikas mata nagmata ug ang pikas mata niya mga bay kay nagpiyong kuyawa sa di matuogan ng zebra ug mao na yang kauban diha mga bayo unsa nang klasihang hayop po perti man dakuha dako pigig sungay mao ra toy makita silang The African Savannah mga bay klase-klase gid nga hayop nga to pero wala lang jud ko kaila ato og unsa to sila naa gid to sila mga ngan pero okay ra na mga bay at least nakit-an gid nato sila tanan unya ang sunod ani mga bay kay adto na pud mi dito sa Malacañang naa maron sila hearing mga bay kauban nila ang mga senator bitaw joke ra mga bay adto na sad mi dito sa crocodile farm adto mi sa mga buaya ba unya mao ni nga crocodile ang among una nakita mga bay puwerteng dakua siya ra usa diri gibutang mga bay naglutaw pag yun abi gyud nako plastic oy tinuod man gid ay kay nilihok man mga bay nya mulangoy pag siya padung kuyaw sa ning buaya moy mulangoy mga bay kay mura ra maglutaw naa say naginusara diri mga bay gamay lang ni siya di parehas tong una dito nga dako kayo pero padung pa mi ngadto sa buaya nga daghan kay mga bay kaya abi man ako og maoran ning buaya nila diri mga bay naa pa man dito sa unahan nga puwerteng daghana ligon sa kanila nga skywalk diri mga bay kay putaw jud nga giwilding ba pwede ra jud kayo ka magdagan-dagan diri bay na say usa diri mga bayo share pud usa diri naglibog ko nila mga bayo nganong gilailahi ni sila nganong wala sila gitapad basin magbugno sad guro ni sila mga bay pero naa diri daghan diri mga bayo mao ni ang ilang main nga kulungan sa ilang buaya diri mga bay tagaan kag 2 million mga bay palayaton ka diri mosugot ka pero naa jud buaya diri usa mga bayo nga nagngangadaan no murag naghuhat og naikaon ba minaw ko mga bay kaning buaya murag gigutom guro ni kay nagngangamandaan grabe hadlo ka diri mga bay kay ang ilang buaya mga bay murag lagpas man 20 ka ba kay grabe man daghana kayo unya naa sad mi diri nakit-an ni Mira mga bayo nga muram nigmangsa ilaga guro ni nga dako kayo bitaw mga bay wala ko kaila na mga bay og unsa gina siya dara mga bay ang usa ka buaya mga bay murag nilihok na kay naay pagkaon giitsa pero ang usa ka buaya diri mga bay nagnganga gihapon naay giitsa nga pagkaon mga bay murag paas manok ba pero maglisod magkaon ang buaya mga bay kay porti man gamaya unya ang baba sa buaya mga bay porti dako kaya ang iyang baba mga bay murag maarang ang usa tawo pero dako sa ganilang kulungan diri sa buaya mga bay diri sa ilawom sa tubig mga bay murag napay buaya kay lumlawom pa man ilang tubig diha pero ang paas sa manok mga bay wa pa jud nakaon sa buaya kay maglisod gid kaon kay porti gamaya sa paa grabe mga bay naglinya ang mga buaya murag naghuhat og malita nga nay matagak ba bitaw mga bay joke ra na ha napajud diri sa kilid mga bayo daghan sad gayo nya manlakaw na tami diri mga bay nya na ako nakita diri usa ka buaya nga mao gi pinakadako ba grabe dako mga bay maglisod lang og video kay gamay kay bangag pero makakita mo sa personal ani mga bay grabe puwerte dako gyud akong nabantayan ani mga buaya mga bay kay puwerteng gamay ag ilong pero grabe dako ag baba pero giinan ko sa tour guide mga bay nga natuog daw na siya mga bay ang buko-buko mga bay kay higdaan gud ang sunod diri sa crocodile mga bay kay kaning pawikan nga gamay kayo ang usa diri mga bay kay nitago diri sa kuno sa ilawom pag humana mo diri sa pawikan mga bay nagtan-aw mi aning mapa dili sa diri mabalaka mga bay og mawa ka kay naran na sila mapa diri sa Daplin sa Krasada unya diri lang sa kutob akong video nga part 2 mga bay hinapan ni sa part 3 mga bay adto mi dito sa giraffe mga bay katong taas kay gliog ba unya pag amping mo diha kay mag-amping sa kuga kuha